Experimental traffic scheme sa usa ka intersection sa Mantawi City. Din gibutangan kini og rotonda misangpot sa grabing kahuot sa trapiko. Hinungdan nga kini gipahunong. Samtang karong buntaga gibalik og paggamit ang traffic light. Sayro nato ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kuha kini kagahapong adlaw, Domingo, sa simulation sa roundabout sa intersection sa may UN Avenue ug DM Cortez. Ang dapit usa sa crucial intersection sa Mandawi kay agianan sa mga mupaingon o gikan sa airport ug mupadung sa norte agi sa Kansaga Bridge. Sa traffic scheme, gidisable ang traffic lights dayon nagbutang og plastic barriers sa tunga nga giporma rotonda ug adto magsubay ang tanang sakyanan sa usa ka direksyon. Susama sa itsura sa Fuente Osmeña matud sa Cebu Provincial Government nga mipasiugda niini. Hangtod karong adlaw, giimplementar ang roundabout. Apan mga alas 8:30 kaganihang buntag, gipabalik sa karaang sistema. Naabtan sa GMA Regional TV, gihipos o gipadapli na mga plastic barriers o gigamit na pagbalik ang traffic lights. Ang pagpabalik sa sistema, gihangop sa mga drivers nga among nahinabi. Naghuot man yun. Oo. Nakita. Mas maayo yung traffic light? Mas mayaging na traffic light sir. Kay? Ay hapsay atong dagan ba. Okay ra ni, arang ra ni. So kung ikaw pangutanon, mas maayo Oh, mas maayo ra ni. Nga kay? Way traffic man siya kontra tong nairotunda. Gamay man gud siya, di man pa sa puwente. Mga ito, para sa puwente kay dako. Dako ang lingin. Dako ang lingin ya, baka 3 lanes man sa puwente, kini di man 3 lanes. Okay ra og mga ingon ani mo agyon nya mga nga 10-wheelers, trailer. Di siya pwede kay gamay man rotunda. Pasabot sa city government ang pagpatuman sa roundabout o rotonda, simulation lang una. Padayon pa nga gitun-an ang mga lakang nga hingpit nga ipatuman aron kaalibyuhan ang kahuot sa trapiko. Karong buntag nakita na to nga taas yun tungod sa madelay ba. So nanangin si Mayor ni Gov nga pangtangon lang sa usa ang kanang barriers. So mauna rin ay tabo nga kanang nawa na ang kanang rotonda. Observation lang to, no? From there, natay mga pagabuhaton. Nakita na to nga we need to have flaring sa mga intersections. Unya, the good thing, ang mga tag-iyas yuta dito sa contact ni Gov, willing kay sila nga mo kuan sa ilang properties para ma-install ang flaring sa intersection. Kagahapon atol sa simulation, gisusi ni Governor Gwen Garcia ang traffic flow. Sa report sa Capitol PIO, matud pa, gikinahanglan nga mas palambuon ang roundabout system sa Mandawi. Subay sa gikinahanglan ang pagpalapad sa daan ug pagpadako pa sa rotonda. Makikita sab ang gobernador sa mga lot owners sa palibot aron matuki ang unsa mang pamaagi, mapalambo ang sistema sa dapit. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.